Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Nakuya panday ko sa pagbunal ni Tatay Andoy nako. Og ikog sa pagi. Mo na isulti sa mong mama. Nikay, kung doon na kay problema ba? Ato alam ko sa barangay Kanlubag ha? Oh, Dali ra kong tultulon. Na ako sa bayis kapitan. Oh. Hoy, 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 hoy! Hoy! Ang to diri sa ospital, doon ay mga marites? Ha? Mga ignorante ay. Ha? ang akong matang nakapaagni ato nila nga muli liel mo. Mao gyud. Uy, Ngano ka, Nikay? Oh, unsa man ang naa sa imong kamot? hala. Ang itlog sa pugo. Oh, nganong nagdam kag itlog sa pugo din sa ospital? Pero yun na, wa man ko kabantay ana sa akong pag-alsa nimo da. Ha? Nakuyapan ka, pero wag yun na nimo buhi ang itlog sa pugo? Ha? Nikay? Nikay, nakamata ka na. O, nay. Ayaw ni kabalakan ako, nay. Wa masagoy gibati. Mikay? Ah. Ay, Oh, ay, salamat. Mikay. Ay, Mikay. Kumusta naman ka, ha? Salamat kayo, natutulan gid ka. to. Nganong ni aman ka? Basin mo apas sa sabdini ang imong lula igi. Bitaw to. Basin barangon mi anang lula nimo ha? Barangan ra ba na? Nang. Oh, Madunggan ka ang na. barangan? Nang, ikipalabig istorya ng baba ni mong dunggan ka. Ako lang mga ipasaylo ninyo nang, ha? Pero di ko mahimutang, ha? Magunaw na. Na-hospitas ni Kay. Munang kalma lang ni Anang. Wala kay angay kabalakan sa imong higala, Brad. Luwas na siya. Do. Ikaw rin na, do. Oh, ni Kay. Gusto na mong bumati, ha? Okay ra ko. May problema. Nay, pagawasan ako din sa ospital, be. Anhilaw na ta din ni Sky dato. Ako sa man. Usa ka butong aron kainom ka. Nikay, niya naman ka sa inyo. Mupauli lang sa ko, ha? Sige, Almo. Og salamat ha. Sige. Nang Milina, adto na ko nang. Oy, ani lang o tatamani o todong, Elmo. Magisa kog sardinas. Unya, butangan akog bihon. Salamat nang, pero ay na lang pagluto nang, ha? Okay na. Pagluto lang para ni Kay nang. Lami aw gluto nang kanang bihon gisagulag sa dinas. Sige na, adto na ko, ha? Nikay, adto na ko. Brad, onanta ka, Brad, ha? Sige dong, salamat ha. Nikay, sige na. Pahuway na dito. Og ikaw, Toto, paulit na sa inyo. May mong anilang kumkaon nang. Paborito ko na ng sardinas gibutang bihon. Oh, nahala. Sige. Ay, salamat nang. Ay, nabasan ni maglaag-laag si Toto. Ay, Maayong adlaw. mayong adlaw sa binday. Usa pa po problema. Kining lula. Naalang ta ko ipatrabaho nimo. Ang akong bana. Huwag problema. Yung sa may gusto nimo. Kanang sakitan sa tiyan. O naman, gusto ka nga maglabad ang iyang
Mo'y akong gusto nga mag-iniktin siya permi lula. Kanang dili mahimutang. Pero ayaw lang siya patya. Oh, na sige. Butangan lang nato siya og katol-katol sa lawas. Oo. Mao kani akong gusto lula. Kanang mawa siyang huna-huna nga gwapo siya. Oh, sayo na na, oy. Ngayon man may dakang gamit niya di. Oo, lula. Niya ang iyang paborito nga t-shirt. Ang t-shirt nga hinatag sa iyang kabit. Oh, kani, mao ni nindot. Pero unsa man, dili nimo i-apil ang kabit sa imong bana. Ang kabit ba, atong apilon. Pero, mao pod lagi. Magpuno po kag bayad. Oo, sige. Pila may akong ipuno, lula. Kay kuan raman nino. Mag-iniktin raman. Nya di man patyo no, barato ra ni. Pila mang baratuha, lula. Tanaw na ko dire sa kong tamdanan sa presyo, ha? Lula, pwede ba nga kanang panghiyon lang ko ni mo, ana, lula? Nara, ha? Nara, manitamdanan ako sa presyo. Ang dili patyon og mag-iniktin lang. 2,000 na lang. Apil na ang kabit ni inyo nga mag-iniktin, ha? 2,000. Sige, lula. Kana na lang, lula. Nya kanang adlaw o gabi igid silang mag-iniktin, ha? Silang duha, lula, ha? Kasayon. Adlaw o gabi na silang mag-iniktin. Sugan ako Klaro man. Nga sa man, mapauli na ka? kung pugngan ko ni mo, may mong, lang ko. Di lang ko pa ulit. Toto, nakakita ka ini? Uy, itlog mas pugo. Okay lang ko na. Kay may puguan mas lula sa una. So, ba siya magtambalan? Abi ni mo to. Gikan ba isantil mong nagsiga ang itlog to? Itlog si santil mo? Oh, laki di ang santil mo. Dili ni itlog sa santil mo. Kinikit mo isantil mo. Pero napaong siya. Og nahimong itlog sa pugo. Wala ni Kay. Tuga na nani mo. Si Tuga ba? Kung, pasiswirtihon ka. Kung swirtihon ka ba? Kung mamuwang ka. Ilom dia, uy. Dilim ko na maayo mabisugod. Masuko man ang Ginoo, ana. Ano ang taong masuko man? Daghang na dato nga mga sugarula na. Suam kay. Wa pa mo abot ang ilang panahon nga sila silutan. Sana man siya simanga na ni May. To. Kanang trabaho si mong lola ba? Iya man as dautan. Mao nga badlungan na siya. Ha? Na. Ina kung baka kunto. Maglangoy-langoy yung ginas lola ni mos impirno ba? Uy, Kung dili siya muhuno anang pagpamarang niya. kiawagon. Uy! Kinahanglan nga atong subayon ang kagustuhan sa Ginoo, Tuto. Gilantan ka ni Kay? Nakabasa lang ko sa Biblia. Nga bad ng mamarang, mangusik, gahong nas kangit-ngit to. Badlo nga lagi nas lula ni mo. Kaya badlaw ni Kay ay. Madlok ko sa akong lula karon. Unya, usa may plano ni mo ng itlog spugo. Ako ning palumluman og himungaan to. Aron mapiso ni siya. Naunsa man akong lula. Wa man nagpasigaw ka. Ngit ba? La? Nakasod la? Natuog na ka la? Matigladis lula din is bahay. May noon. Ari din ako mabunalan. Mulakos lang ko sa akong katulganan. Saan naman taong kalaoy? Saan mamatay mo na tayo mo galit ko?
Hindi, lagi kagasan. Kung dito ko sa gawas. Kay, wala mo ko din sa suod. Dito na sa kagikan si imong amiga, no? Hindi kayo, no? Nga anak sa demonyo. Bisita lang ko lang kay hospital man. Oh, di bagiin na ta naman ka nga dili na ka makig-amiga ni Anang Dekay. Kay dili na siya ordinaryong tao. Nakakita ka ng iyang usa ka mata nga puwa. Oh, iya na ka sa demonyo. Samtang ang usa itom sad, di ba? Lola sabay. Ubasa mo ginagbiblias ni Kay. Siya na inuy demonyo. Kanang imong pagpanambal o pamarang mo na iya sa demonyo, Lola. Taka lang ka. Kita ka! Saman, gusto kang unayon te kag barang do? Tonto kang dako? Ay, taon lang. Maluoy ka. Unayon ko nimo, unayon ka taka. Ay, uy, unay lang. Uy, unay. Oh. Dito mo guni unay. Naina ka, no? Sige na, sod na sa imong kwarto. Og silutan ta ka ha? Wa kay kaon karon sa panihapon. Sod na sa kwarto! Hola! Ay, salamat. Hindi pa ka ungkundaan ni Kay sa ila. Marugod ni. Tabang! Tabang! Katul! Katul! Tabang! Tabang! Agoy! Kakatul sa lawas! Sabat akong dam ko. Uy, nagkatog di ka dinhis kahida, di kay. Nay. Ya naon sa man ka? Kumusta naman ka? Sakit imong samad sa ikog sa pagi? Dili man, Nay. Kuan lang, Nay. Nagdamgo lang ko ni Tatay Andoy. Di kay. Maayo kay nakahisgot ka ni Tatay Andoy nimo. Ugma, kinahanglang manghipos na tagdaan sa mga butang. Ha? Nga naman, Nay? Layasan nato ng amahan nimo. Ha? Sobra nang iyang pagpasakit nimo. Laliman ka. Misangko kag hospital tungod sa iyang pagbunal nimo sa ikog sa pagi. Naanad naman kong Tatay Andoy, Nay. Basta. Manglayas ta. Nya, asa mo sa tapaingon, Nay? Wa bit ay kwarta. Nya, wa sa tayo laing parinti. Anha ta sa payag sa atbang. Kanang ad sa baboy sa una. Ha? Anaha rata sa duol mo layas, Nay? O nya, magkita ay radig hapon ta ni Tatay. Ang importante nga mulayas. Tabang! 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 Hala? Kakatul! Kakatul! Si Tatay, naginiktis ka katol. Katul! Tabang! Hala, natinuod ang akong damgo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!